ni Ken? Butan. Ay? Butan. Ah, bulay? Butan. Ah. Kato ka sa maingan. Ah. Hi, Lula ninyo. Guys, among silingan guys, oh. Silingan ni Ma'am Amy. Gadua. Muna ilang neighbors guys. Ano siya atong isulti? Subscribe. Subscribe sa kinsaman. Dami. Ni Bulanong dato. Ah, yes, og ni Ma'am Flor de Lisa. Ajak lagaw. Flor de Lisa Burato. Flor de Lisa Burato, my idol. Lalala ko na pag dool ko mong duha be dool. Ana, magog manghod mo. Kasi gwapo niyang duha. Siya. Og mo yung gani siya, yun po kag siya. Isig tudluay mo ba, araway mahay. Asan yung mama? Tosbay. Kisay ngalan? Nipani. Tiffany. Yes. Nindot kayo yung baybayon, no? Masay kasultis baybayon ninyo? Ha? Masay kasultis baybayon ninyo? Nindot kayong dula-dulaan. Guys, dali mo diri sa among baybayon kay nindot kayo og view. Dili mailhan ang adlaw nga mosalop guys kay mauton ang tempo nila aning among dapit. Dapit sa Valencia guys, kanina baha. Arang uwana ning dapita guys. Naanapod ako kayong dagom, oh. Ginoo. Ikusog na pod ang balod, guys. Pero nabaw ni, pwede rin mo maligo, ani. Hello guys, hala si Laihili na hinuhiga luto. At bisita na ng luto, no? Agatong bisita taga Alicia guys, mo na may ito ng usinira guys. Mo na auntie ni Ma'am Ames. Igsoon ni Ma'am Flor Burato. Vloggers po ni guys, si Ma'am Helen. Nara ba kay kuan followers? Among silingan. Suhito kay ninjo. Si Rita Gamos. Diya ang giingnan og paglag ito lang Ma'am Flor, mauwaw pod sidya. Mauwaw bitaw. Ulawan to Wow. Wala tagdagway. Mao lagi. Hi, Ma'am. Hello, te. Hello. Maayong... Don't call me mom. You call me mama. Mama. Naago ni Wadiyo. Please, you call me Mama, Julie, and Fanny. Yes. Idol. Idol. I-comment ka sa akong vlog. Yes. Kung makareply. Dili ko palabi kay wa para ba ko ka gamot. Kasi maibot ko dadyo. Dili ko palabi pero niyon ra ko ka ng basta akong gi-comment ha. Di po kay sakit. Abot ginuman to. Mo lagi. Bulahan ang mangkuan. Paubos. Oh yeah. Dili ko kay kana bitang atirahan sila. Mo kuan ta ko ba imong ba na adyo apil-apil ani. Okay naman. Kay basin og
Tirahan ka na. Patay. Tira pusil. Tira bala. Tirahan. Tira bala. Tirahan o ka ng birada. Ali na kari kayo. Dito na tulog ko ng taga kay Sados ka na. Pagkaingon sa tagsanin ni Bukugang mamamatanta ni kawit doon niya eh. Sa taga sa pugot? Oh. Ining time guys, kadlaw na ni. Sayo minimata kay alas 3 kuno ang manyanita nga mga saop ni Ma'am Imi nga gikan sa anunang. Di ni sayo migmata guys kay aron kami pud ang makaabli sa pultahan. Dugay namong barog-barog ani guys sa gawas kay lami kay nang inigabli sa pultahan na ay dayon mi ba kay ron di madlangan ang ilang manyanita. Pero wa ko kay bawal unsay mga kakulian guys kay namata na lang tagbay wa jud taga ano nang niabot. Huwag iniwa. Huwag iniwa. Huwag ko iyak ang huwag. Ala! Ang paminyo na iyak! Ay, pun! Nagsumitan mo na doon. Hello guys. Karong adlaw guys, birthday ni Ma'am Imi. Ni ako pa ko sa kananay isang in guys. So ganina sa pagmanyanita alas 4 didto ko. Walang ko niya makita dito guys. Unya pagkahuman kanaman lagi ko bisita aring nanay isang in. Nibalik na po ko dire. Kay gaatiman sa mga bisita.
Unya guys. Pagkakaroon guys, kadung ako para pamahaw. Kadung ako sa akong pamahaw. Sa paniod to guys, moadto na po ko ila Ma'am Amy kay adto ko maniod to. So ang gikaingon ko lang ni Ma'am Ems nga manghinaot ko nga tagaan siya og daghang katuigan sa iyahang kinabuhi. Og salamat ma'am sa imo mga kaayo nga gihatag mo kanamo. Og usbon ko happy birthday.